akong gusto. Wala dyan ako eh. Wala dyan akong tigit-tigit na dyan. Ang akong mga binuhi na dito ko nagrampo lagi. Paita ng lugar oy. Mga way po angot sa mga tao diri. Mo to gini pag naog na ko sa bus. Gilunggop largo ang akong bag. Sus, wala dyan importa. Tungkol sa sinaw. Masih kaayo. Ngun lagi ang akong pananaw bro na lain naman akong pananaw sa mga tanom. Hindi naman ni pagkita kung paaging kakaon ko. Ay, ini cepat. Tubig. Apa ini? Manila sa tubig. Matampalan ang akong pagkutom. Sana all. Kaya magsimbi ang tubig. Ika datong dapat na-achi. Kuan. Ito naman. Kaog maayo, ma. Kaog maayo, ha? Ito na, hindi na naman kabuhi. Ginagawa mo. Nanay, babae. Grabe si Harboy. Napin dito akong teritoryo ay sa akong pagbayan. Lord, iba ako pag-smile na yung kanan, Lord, pagpapihan naman sa dito. Tingnan ko ano lugar para manimpahan, di maniman, sus. Pukunya ko nabutan diri. Pag naog pa lang na ako sa bus, wala gilunggod na kung bag, wala ko ito kwarta-kwarta, Lord. Chupit ka. Lord, kung tinuod man dyan nga naa ka, maluoy yung taon ka, Lord, lamit na dyan kay uli sa amuan, Lord. Isa na lang tag 100 pesos na dyan, Lord. Isa ka na lang. Imo na nang ihatag na ko para makapamiliti ko pauli. Kay igo na dyan na ipriti pauli. Bahala nagwa ko ikaon-kaon. Ang isa natin makauli lang dyan ko, Lord. Pesos ka po, Lord. Kimingaw na dyan ko sa mua, Lord. So na ko muuli. 100 pesos lang dyan, Lord. Kung naawang gani ka, Lord. Palihog lang dyan in town, Lord. 100 pesos mo rin kung ihangyo ni mo, Lord. Bahala dyan lang ko mukaon. Lord, please. 100 pesos lang. Hala. Lord. Hala. Uy. 50? Lord. 100 mo na akong ipangayo. Lord. 50 raman eh. Ala, di mo ko pamiliti pa uli ani, Lord. Oh no! Ganina na ka diha. Ya? Ganina. Kadumugo si mong istorya bang haluoy kayo. Mao ba so? Subot pasabot kining 50 asa man ni hulog ng langit o hulog nimo? Gikan sa kong bulsa. Gikan sa Haluoy mo imong ko nimo nga, wa mo ko ilaing kwarta. gikan ni sa imong bulsa? Kining 50 gikan sa imong bulsa? Lord. Sunod gani, Lord ba? Kung muhatag tag kuan ako, mutabang ka na ako, Lord. Ayaw to ipaagi ng tao sa ako ang tapad. Oy kay ang 100 na himo mang 50. Ya, manggikuag ginansya, Lord. Kapag ay, ako magigatag na, nunsa. Sikwita akong kwarta, nunsun taon ko, Wala. Nasuko. Ibutan ko na ngayo niya. Hindi ko sa Ginoo na ngayo. Ano siya may muhatag masuko ang siya? 100 ang pala sa Ginoo, 50. Sige na lang, oy. Wato na lang, wait, usmod.